Kabayang adlaw, bulan. Nagdali gyud si Manolo sa pag-process sa papers para sa kasal nila ni Janice. Samtang si Troy, hapit na siya nahuman sa pag-asikaso siyang negosyo dito sa Australia. Naghinamhinam na kini siya na mobalik sa Pilipinas para tumanon niya ug unsa man ang ilang kasabutan ni Ramil. Gusto na kayo siya na makasal sila ni Janice. Samtang si Aloha, excited na nga makasal ang iyang mami kay Manolo. Samtang si Alex o Tinay, grabe ang ilang kabalaka. Tungod, kay dili man jud nila ikatugot na maminyo ang ilang anak ngadto ni Manolo. Kasi Troy lang ang gusto ni Ramil na maminyuan sa ilang anak. Mga higala ko, unsa man jud kaha ang mahitabo. Mahinayon jud kaha ang kasal ni Manolo o Janice? Og makasal jud kaha si Troy o Janice? Ato kining sundan ang ilang sugilanon, ang ing handumanan. Tumantagayud ang atong mga saan, kasakit o kalimpay, yayungan tang duha. Mao ka na ang gipamulong sa atong anak, Tinay. Dili gid ko gusto nga si Manolo mo'y mabana sa atong anak. Puli sa dapit ni Ramil. Tungod na sayod ko nga si Troy mo'y gusto ni Ramil nga binlan kang Janice. Ug nasayod ganiya na. Wa ba? Busa dili na to paundayunan ang kagustuhan lang ni Manolo. Unsaon naman lang kung bubalik na ang memorya sa atong anak. Dili na siya makaatras kung kasal na silang duha ni Manolo. May mahimo pa ba kita, Tinay? Mao cute, Alex. Pero si Janice, desidido siya nga magpakasal ni Manolo. Unsaon na nato, ha, Alex? Laina ni Mama Janice, oy. Hindi man siya na ko makaila. Oy, Aloha. Lula. Lain man si Mama Janice, oy. Hindi man siya na ko makaila. Siyempre lang o siya ang imong mama. Janice, Aloha. O, Lula. Pero, gusto ta kita ako na makaila siya na ako, oy. Si Tito. Kinsa bang Tito bot niya mong ipasapot? Kato kaupan ka ti Mama. Ayaw pag Tito ato eh. Bata pa to si Manolo. Ano ka man? Uncle. Gusto man kani unta siya na magpapa ko. Unsya? Pero ko ay kay saraman akong papa, si Papa Rapil. Aloha. Mama Janice? Oh, Aloha? Nga na kinugtog naman sa kama? Basta may imong kahuna-huna? Wala.
Wala anak, dali. Sabag ni Mama Janice. Nagkunahon na ka ni Papa, Ma? Oo. Pero wala ko nagkunahon na niya. Maskin ka ni ikaw. Huwag ko magkailan mo. Ayaw lang ba sige ko na huna maoy. Makadaot pa yan na ni mo ingon ni Lola. Ma? Asa di ay si Akol Manolo? Masaka ni ako ng problemahan, anak. Ha? Kaya di man masukot si Lola o Lolo na makasalabi ni Tito Manolo. Ingon man si Lola, di ko magtito niya. Ulsa, angkol daw. Bitaw ay. Kay bata pa daw to si Manolo. Tawag na ko og tito. Na? Bitaw. Nak, okay na ba ka kung magpakasal si Mama? Oo. Kay patay naman si Papa Ramil. Masukot ko. Kabuutan sa kong anak. Pero si Lola o Lolo, di man sila masukot, Ma. Mga sa problema ni Mama, anak. Pero, kailang, mag-ampol ako ni Papa God. Masukot si Lola o Lolo para malipay ka, Ma. Hello, ha? Pagkilak, maoy. Nooy nagani ka. Kaya nagkakainumdum kong sikin sa kaya mo hinagpagit ka. Yak ako ang sundento si Papa. Nagkilak, ma. Ano ka, anak? Dili gayud kita mosugot, tinay. Nga si Manolo mo'y mabana ni Janice. Kay nasayod baya kita. Nga kita mismo nakadungog sa mga gipanulti ni Ramil sa wa pa kinimawa. Nga si Troy ragayod mo'y mamahimong muhulip sa iyang dapit. Okay, Alex. Hindi na kita mosugot nga mapunta si Janice ni Manolo. Pero, ang saan naman lang hinato, Alex? Nakalimot man ka si Janice sa iyang pagka-Janice. Kalain nila ni Lola o Lolo. Kani sila mo yun. Si Uncle lang. Manolo mahimo na akong daddy. Kalain, Joy. At tuon ako si Mama Janice. Ang wala si Ian. Mama? Oh, aloha. Kalain sa akong napati sa sulti ni Lola o Lolo, oy. Ha? Kay nga naman? Unsa man day imong nabati gi kanila, anak?
Diligid sa lauwa yun. Ni Uncle Manolo. Daddy na anak. Kaya makasal gid mi ni Uncle Manolo nimo. Dili man gusto si Lola o Lolo nga makasal mo, Pi. Unsa? Nakadum ka na, anak. Oh, lain man ma. Kay si Troy man gid ilang kanahan. Unya, wala man ko makaila, anak, Pi. Naunsa man sad ni ma magpapa, uy. Patungog magud kaniya sa ilang istolte, sa ilang istoryahan. Ma, aloha, anak. Ali, dali. Sapa kay mama, dali. Ayun na, sige, glab na imong ulo, ha. Tulog na. Gusto man kong makita si Daddy. O lagi, makita mo. Tawagan ako siya, ha? Katulog na. Tawagin siya. Unya na, nagpay-meeting si Daddy. Tawagan ako siya, ha? Katulog na, okay? Puma. Hello, babe. Oh, ako ni babe. Kinala mo rin ka karon sa balay kung di ka busy, babe. Gusto mo gud si Aloha nga makig-play ni mo? Oh, laki. Lagi, babe. Pero, natay problema, babe. Kuan? Ay, si Papa Alex pag si Mama Tinay hindi sila uyon sa kondisyon nga magpakasal nimo, babe. Pero makasabot na si Papa ug Mama, babe. Ha? Nakay meeting? Ay, so dili ka makaari karon, babe? Anyang gabi? Sige, amping ka, babe, ha? Love you. Wag this. Kinahanglan masayod ining tanan si Troy. Na mismo si Janice, gusto nang magpakasal ni Manolo. Samtang wa siya masayod sa iyang gibuhat. Mayon taog, madawat ni Troy ang akong mga suwat nga gipadaan niya. Tuwa man dahi kini sa Australia. Nagasikaso sa ilang kumpanya. Mayon taog makapauli na diri si Troy aron magkaistorya sila ni Janice. Unsaon ko na lang kining akong anak. Nagdali-dali man sa iyang desisyon. Dili. Unsa kini? Unsa ka tinuod ang gisulat nga rin ako ni Tito Alex nga sa dili lang matugay. Magpakasal na si Janice ug Manolo. Apan ni dumili sina Tito Alex ug si Tita Tinay. Apan, agresibo gyud si Manolo. Ug ang nakapait pa tungod. Unsa ba? Ni simpatiya ang kasing-kasing ni Janice ngadto ni Manolo.
Dili ko makatugot ni ini. Dili ko makatugot ni ini. Kinahanglan sa labing dali nga panahon. Makapauli na ko sa Pilipinas. Kinahanglan nga makauli na ko sa Pilipinas sa daling panahon. Janice, Ma, anong naginabto ka? kuan anak. Desidero ka na ba girl nga makikmanyo ni Manolo, Janice? Oh, Ma, wala nagi ko'y nahunahunaan. Wala na ko'y nahunahuna ang maayo. Kay bisan gamay, wala ko'y nahinumduman sa akong kagahapon. Pero Janice, Ma, please. Please support na lang mo ni Papa Alex. Mahal ako si Babe. Mahal kayo na ko si Babe, Ma. babe. Diyos ko, Janice, naka-istorya na ka ni anang mahal mo ka na. Si Manolo, tungkol kayo na abmisya ka. Pero kung siya kayo makahinumdum na ka, kung siya ka, Janice, dili na ka na makabati o gugmang kasing-kasing ni mga to ng Manolo. Si Alex, kinalang mo lihok na gan si Alex. O kung sa may ang naliho ko ni Papa, Ma, ha? Ma, please. Ma, di ko gusto magsigigilak si Aluha. Ma, please. Supportahin na lang kami. Supportahin mi ni Manolo. Janice, anak. Gusto ba't ka, Ma? Gusto ba kakabalipay ko mag-ibog ako? Gusto. Pero kung siya kayo na makahinumdum na kasatan na nimong pagkatao, sila na ka na nimong pabitiyon, anak. O ang imong manaw na ano, si Troy. Si Troy nga gusto yun nga mawal mabana nimo sa imong bana. Nagsinaaray sila, Janice. Pero ako'y mahinumduman. Sa akong pagmata, si Manulong akong nakita. O ganang Troy nga inyong giingon. Wala ko niya makakita ba? Mama, supportahin na lang ko. Ang bansabag ko na kong kagahapon karon. Ang dili sa daang kakahapon. Nga gusto ko nang malimtan tungkol kay kung gustuhon ko mang mahinumduman. Wala ko'y mahinumduman, Ma. Janice. Ayaw na ba kailangan ng Janice? Ayaw ka bala ka mas ba na kining problema ikapot ni Troy? Mawala na ko magkinahanglan na ng Troy ngayon mong giingon. Kaya ko makailanan niya. Si Manolo nang gusto na ko akong pakaslan. Janice! Wala pa din mabot si Papa Alex, Ma. Wala pa. Sorry, Ma. Kuan, gusto lang ko na malipay akong anak. Malipayan kay kauban ni Manolo, Ma. Tungod kay wala ka na hinumduman siya kagahapon. Natural lang ka na siya tao nga makalimot, anak. Pero ayaw ka bala ka. Kung di man gini madagsitol, wala na dyan may mahimo ni Papa ni. Mamati na. Lakaw, ado ang imong anak. Basing gigutom na to siya. Lakaw na, Janice. Niya na ang schedule. Apan, murag taas-taas pa. Tungod, usa pa kabulan sukad karon nga. Mahimo na kong maka uli sa Pilipinas. Ug dili na ako makapaabot sa maong taas nga panahon. Apan, wala ko'y mahimo. Tungod, napakoy gamay nga
angayan tiwason diri sa among kompanya. Busa, usa pa ka bulan sukad karon nga makauli ko sa Pilipinas. Daghan pang mahitabo ni anang mga panahon na. Oh, Janice, unsaon ko na lang ang saad ko. Ang saad ko kay Ramil nga akong higala ug imong hinigugma. Tungod kay na amnesia ka man. O Diyos ko, tabangi ako, Ginoo ko. Tabangi ako. Unsaon ko kining tanan. Babe! Babe! Salamat anak ko, babe. Ali diri sa hardin, babe. Manglingkod ta. Dali. Babe. Sani ko sa imong abaga, babe, ha? Babe. Nagka-problema ta. Tungod kay si mama o papa. Gusto gitila si Troy. Hindi mo ko makailala ni Troy. Ikaw akong nailang sa akong pagmata. May mong bahala na. Bahala nagmasubang si papa o mama. Magpagkasal kita. Sabi. Babe. Janice, mahal ko. Wa na'y makababag na itong duha. Wa na'y makababag sa atong gugma. Ipakasal ko ikaw, Janice. Bisan, mudumili pa ang imong ginikanan. Ipakasal ka nako. Usa ka bulan sa pagkaron. Timan ikini. Mahal ko. Timan ikini. Ipakasal ko ikaw. Ipakasal ko ikaw bisan unsa pay mahitabo. Janice, mahal ko. Salamat. Salamat, babe. Salamat nga wala ka mahandog ni mama o papa. Og 1 month lang di ay ang atong matun para makasal na kita, babe. Kay baw ka, lipay kay sa aluha. Lipay kay sa aluha nga ikay mahimo niyang daddy. Babe. Inaot nga malipay po si Ramil. Kay bang ko, di siya gusto na magsige kong hilang. Huwag salamat. Salamat sa pag-andam sa papers para sa atong kasal. Ugma, babe. Kinalang kuyugan ako ni mo. Kinalang kuyugan ko ni mo. Sa butik. Gusto ko nga naa ka nga mupili sa may angin na pong isuot para sa atong kasal. O kinalang angayan kayo ko, babe. Diba? Diba, babe? Aba, babes. Oo, matuman. Ugma, manuroy tang tulon ni Aloha. Ug mamalita sa mga palitunon. Nga para sa ato ang kasal. Nakadungog ka, Aloha? My little princess? Oh, Aloha. Ali nga ri kay Daddy Manolo. Ali diri, Aloha. Anak ko.
Pang Lupaya sa ari ako inuman mo. Niining bahina, hilabihan ng gayod ka-agresibo si Manolo sa iyang pangandoy og tinguha nga maangkon sa himpit si Janice uban sa ilang anak ni Ramel nga si Aloha. Og wala kini gikahimutan sa mga ginikanan ni Janice ug mao kini ang nisudod sa ilang panghuna-huna. May kinabuhi pa. Tumanunta gayon ang atong mga Hey, Daddy. Magkasal na kinay mo ni Mama. Yay! Thank you, Daddy. Ini ko man yung palit ugma ni Mama sayang sutun sa kasal. Manuri pataglain, Daddy, ha? Gusto man ko na madto sa kuan. Sabisan asa nga lugar nga kanang maningaw ko. Dad ako sa kanang nindot nga lugar, Daddy, ha? Yes! Yay! Oh. Siya ka na akong nakita sa hardin. Si Manolo ka na. O si Janice o Aloha. Ay, Ginoo ko. Alex! Asa man sa ning tawhana, uy. Yan na bakahang na padadanong sulat si Troy. Kinahanglang mahibalik na sa Pilipinas si Troy. Dili na kinimayong akong nakita. Gisabak ni Manolo si Aloha. Kaswit nilang tanawon. Og si Janice. Nagpahiyom siyang nagtanaw nila ni Aloha og Manolo. Alex! Hain ka ba? Gerald sent a voice message. Diyos ko! Ibaw ko nga nadawat na ni Troy ang sulat nga akong kipatani. Dili na gina ko mapugnan pa si Janice. Usa man hinaot lang ko nga makaabot na si Troy aron may istorya na dayon niya si Janice. Unsaon na lang ninamo kung mahinayon gayud ang kasal nila ni Manolo. Gusto una umuli sa bahay, kapitan una nako ug pasalubong ang akong apo.
Ay, kiniyapot ka na. Yay! Yay! Ugma, Lolo Alex. Manlakaw nami uban Daddy Manolo ug ni Mama Janice. Kay magpalit naman sila suoton ni Mama Janice para sa kasal. Yes, Lolo. Di inday ka. Pangitara ba ka ni Lula? Yalang sunahan. Na kayo to siya. Lolo Alex, nakidala kong pasalubong, lo. Igutom na ba ko? Inuko. Unsaon talaga ako kiningtanan. Mayo unta kung mauli na si Troy. Nakuydani mo, apo. Sige, dawatan ni. Kaya ako pangatun ang imong lola sa among lawak. Inuko ko. Tabangi ko. Unsaon na ako kiningtanan. Mayo kay. Niabot na ka, Alex. Inay. Unsaon man ni nato. Kanusya bagid mo balik si Troy, ha? Alex? Magpaabot lang kita, Tinay. Moabot ra si Troy sa ustong panahon. Basig na balaga ka kung asa ko kanina. Nagikan ko sa opisina. Giduaw na ako dito kung kumusta na ang negosyo ni Janice. Kay hapit unom ka buwan na gikan sa iyang pagka-amnesya nga wa na gyud maatiman ang iyang trabaho. Sige na lang sila glaag ni Manolo. Ug mismo gani kita dili na tuhuan sa atong anak. Ambot kung magunsa na lang tani. Pero nadawat na ni Troy ang suwat nga akong gipada. Ayaw na lang kabalakan yan. Huwato na lang nato ang pag-abot ni Troy. Maudyo na yatong huwaton, Alex. Ang pag-abot ni Troy. O sige na. Mga doon na kita sa kusina ron mga onj. Nakaluto na ko, Alex. Mas ngigutom mo itong anak mo. O ang atong apo. Nakalakaw na po si Manolo. Tara. Ma, may niyan na mo ni Papa. Andam na ang lamisa. Mga unata lo. La. 35. Sige. Madaon na ta.